The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Job 23, 1-2. Then Job answered and said, Even today my complaint is bitter. My hand is listless because of my groaning. Psalm 86, 7-10. In the day of my trouble I will call upon you, for you will answer me. Among the gods there is none like you, O Lord, nor are there any works like your works. All nations whom you have made shall come and worship before you, O Lord, and shall glorify your name, for you are great and do wondrous things. You alone are God. Psalm 107, 19-20. Then they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses. He sent his word and healed them and delivered them from their destructions. Proverbs 3, 5-6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Job 13, 15-16. Though he slay me, yet will I trust him. Even so, I will defend my own ways before him. He also shall be my salvation. Sa dili pa kita magapadayon sa ato pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Sama sa nandan, mao man kini nga atong routine, gikinahanglan nga atong gamiton karon ang rebound technique. Kini sa ordinaryo nga pagpanulti, kini ang pagsugid sa atong mga sala. O kini mabuhat lamang sa mga magtotoo. We have to rebound and be restored sa atong pagkigubitay sa Dios. Go back into fellowship and be controlled by God the Holy Spirit. O kini mahimo lamang nga atong mabuhat pinagi sa pagsugid sa atong tanan nga mga salang nahimo ning adlaw. 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo nga dili magtotoo, you have no salvation yet. Giagda ka sa pulong sa Dios. Diya sa mga buhat 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. While laing manluluwas si Ginoong Jesucristo lamang. Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa magandam ta karon sa hilom. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami nining among lawas o ganapagkalantip sa among panganahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy,
imong kortesiya o sa imong grasya. We don't deserve it, we don't earn it, we don't work for it. Busa, uban ni kami karon, pinagis pag tudlo ka na mos balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan na mong ipasalamatan, gumikan lamang sa grasya sa Dios. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Well, maing adlaw sa tanan na itong mga subscribers o I hope na mo sa mayang panglawas itong mga suki atong mga isig ka magtuto, our fellow believers. Welcome na usab nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, o ganiya pa man kita magadupot ning atong tun-anan nga giuluhan og The Great Power Experiment o tuod kagahapon din na may hitabo sa among clan sa mga Galia nga mitaliwan ang usa sa atong mga hinigugma igsoon sa kapika sa akong kinabuhi nga si Pansing, si Mrs. Faye Kamen, akong sister-in-law, mi taliwan siya kagapon o mao nga naghimo kita og usa ka tribute ngadto kaniya og niini nga dawa aduna kitay gamay nga dugang bahin sa kamatayon sa magtutuo. So atong tukion una sa di pa kita mo sugod pagpadayon sa atong main topic ato gihapong ihatag kanimo pipila ka mga puntos doktrina bahin sa kamatayon. Okay? So akong sugdan kini if you are ready. Una sa tanan. Excuse me. Ang Dios, siya man ang tagiya sa atong kinabuhi. Gusto? Ang mohimo og desisyon sa pagbawi sa atong kinabuhi, ang Dios lamang. Only God, kinsa mao ang labaw nga makagagahom, ang magbubuot sa tanan. Gusto? Now, ang Dios ra gyud ang mohimo og desisyon. Kanusa ug unsang matang ang atong kamatayon. Ana ka na mabasa nato sa Salmo 68 versikulo 20. Ug busa, if mao kini, wa gyud kitay katungod sa pag-questions kamatayon ni bisan kinsa. Wala. Sanglit kining tanan binasihan man sa desisyon sa hingpit nga kinaiya sa Dios. Ang Dios hingpit. We know that. God is perfect nga pagkamatarong. Perfect righteousness. Ubusa, dili gyud siya makahimo og sayop nga desisyon. Gusto? Dili gyud. Ang hingpit nga hustisya sa Dios kanunay yung makiangayon, always fair, bahin sa kamatayon ni bisan kinsa nga sakop sa kaliwatan sa tao. Ang iyang pagka-omnipresente, ang iyang pagka-omnisyente nga Dios, mao ang kinaunhan nga saksi, first-hand witness, kinsa nahibaw sa tanang mga panghitabo. Mo'y hinungdan nga ang Dios aduna niya ng tukma gyung panahon ug tukmang paagi kanusa kita niya kuhaa. Well, gawas lamang sa pagtubok o paghikog, suicide. So, ang kamatayon ihaharag yun sa Dios nga pagpili. It's for His choosing. Ang Dios migahin umiassign og kamatayon sa tagsa kanato. Each one of us, yatagan niya assignment when to go.
Anay uban mamatay diha sa ilang pagkatuog. Uban mamatay sa gira. Ang uban mamatay sa aksidente, mamatay sa cancer, mamatay sa COVID, o bisag unsa pa. Ang tinuod, ang atugong kinabuhi, daw nagbitay og gamayng lanot o tanod. Ug kini nga tanora mahimog putlon sa Dios sa usa ka pamilok lamang. Ang kamaayo na tuglawas di ra ba isyo. Ang Dios makahimos pagkuha kanatos taliwa sa kamaayo nato og panglawas o taliwa sa masakiton nga kahimtang sa atong panglawas. Di man gani isyo ang atong pangidaron kung bahin na sa tukmang panahon sa pagkamatay. Sanglit ang paghukom sa Dios hingpit man unsa ka inon ta pagpasipala ang pag-ingon nga ang kamatayon sa usa ka tawo usa ka trahedya, labi nag ang namatay bata pa o usa ka maayong tawo ug dalaygon nga tawo. No. Dili kita maka-question. Tinuod man nga kita magsubo sa pagtaliwan sa usa ka nato ka hinigugma. Apan dili angay hikalimtan ang paggamit sa una sa Dios. 1 Corinto 2:16 una ni Kristo. O nga dili kita maparihas uban nga way paglaom. Ang siya gisulti is 1 Tesalonica 4:13. Now, usas mga yawi sa kinabuhi, one of the keys in life, mao ang dili pagkahandog sa kamatayon. Ang pagkahandog kung mamatay, mao'y makaingon sa atong pagkataranta. Unya, in fact, that shows you that you do not believe in God's word. Because of that, you are actually making God a liar. Gipakabaka ko ni mo ang Diyos. Namatod pa ni Shakespeare sa basahon nga Julius Caesar. Nagaingon siya nini. Akong i-quote kinis binisaya. Ang mga talawan mamatay sa makadaghan una pagyod ang ilang kamatayon. Ang mga maisog di gyud makatilaw kamatayon apan sa makausara. Sa in English, akong baron, cowards die many times before their death. The valiant never taste of death but once. Now, naay akong ihatag kanimong kalahian sa kamatayon sa kamagtotoo o sa usa ka dili magtotoo. Ato ra kong ikumparar. Ang magtotoo, ana siya kinabuhing dayon. Gusto? Apan ang di magtotoo, wala. Wala siya kinabuhing dayon. Gawas pa ang magtotoo, wa na siya appointment with judgment sa paghukom. Roma 8:1. Apan ang dili magtotoo, wala siya'y paglaom, luyo sa lubnganan. He has no hope beyond the grave, only the anticipation of eternal judgment. Unsa pa, adto tas magtotoo. Ini kamatay sa magtotoo, siya absent in the body, face to face with the Lord. Apan ang di magtotoo, na hug siya niining Hebreano 9:27 nga, it is appointed unto man to die once, and after this, the judgment. Now, ang magtotoo, ana siya'y panulundon nga dayon, in eternal inheritance. Na siya'y bagong puluyanan, a new home, destined to live in heaven with perfect happiness. Salmo 16:11. Busa ang magtotoo, usa ka mananaog, a winner. Apan ang di magtotoo,
opposite. He is destined to go to torments, kasakitan, then to the great white throne judgment, ang dakong puting tronos paghukom, and finally, ngadto sa linaw sa kalayo, nga gianganlas kadaghanan og impyerno. Busa siya usa ka pildiro nga tao. Ang dili magtotoo, pildiro, he's a loser person. So papilion kita. Buot ka bang mahimong mananaog as a believer o dili man o pildiro, pildiro nga tao kay di man siya magtotoo. Pili. Use your volition. Gamita ka ng free will, gihatag ka na sa Diyos nimo ug ipagamit ka na nimo. Now is the time to make a choice. Wa na'y laing panahon. And tomorrow may be too late. So, ang imong buhaton, kung buot ka nga mahimong mananaog, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw muadto sa langit, may langit. Apan kung imo siyang isalikway, if you reject Christ as a Savior, you go to the lake of fire and burn for all eternity hangtod na kanas kang turan. Pili. You have that freedom to choose. Nagatahod ang Diyos niya ng imong pagahimoong desisyon. Apan, you know the result. Anak ka nagatubang ka sa balaod sa tulubagon sa kabubuton. The law of volitional responsibility. Din hilang una kita kutob niya ining hisgutan nato may bahitungod sa kamatayon apan ato ipadayon lagi hapon. At karon sa atong main topic nga giuluhan og the great power experiment. Now, kagahapon naghisgot man ta nga kita mga magtotoo. We are expected to live our spiritual life while on earth. Apan kining maong matang sa espirituanong panginabuhi. Dili nimo ma kinabuhi sa tinawhanon nga pagi. It's only lived through spiritual method. So kung balikon ang punto dinhi, we cannot live. Now I am addressing this to you, fellow believer. We cannot live the spiritual life in the human method. It can only be lived through spiritual method. Hinumdumi ang definition sa Christian way of life. Usa kini ka kinabuhing dili kasagaran. It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Hinumdumi po sa kadtong atong memory aid nga kung gihatag nimo, Operation ROTMPP. Unsa man ni? Ako naman ang gisugutan kagahapon, no? R, routine. O, organized life. T, true scale of values. M, making good decisions from a position of strength. P, perseverance. Another P, persistence. Now, sa diha, nga kita mubuhat sa usa ka kanang sayop nga pagi. When we are not doing the right thing in the right way, then atong gisakit, gipalong ang Espiritu Santo. As if, apan mo ka na ang gihulagway diya sa Biblia. We grieve and quench or quelch the Holy Spirit. Now, so makita nimo din unsa pagka-critical yun ni mga butangas to. Now, all of these things, remember, kini nga itong gipangisugutan nga mga butang bahin sa doktrina,
pulong sa Diyos, grasya. And grace, as we know it, is what we don't deserve, we don't work for, we don't earn it. Now, diba ni, ang pagbautismo sa Espiritu Santo, kanato, ng mga magtotoo, mao kini ang basihan alang sa extension of the great power experiment for every believer in the church age. Diha sa mga buhat 1:8, nagkanayon kini, the Holy Spirit will come down to baptize us. Magabautismo ka na to. Ang magtutuo dinhi sa katuigan sa simbahan, manununod siya o joint heir ni Ginoong Jesucristo. But even if we all are heirs, meaning aduna tay angay-angay nga mga pribilehiyo o angay-angay nga mga kaygayunan, equal privileges and equal opportunities, dili kita makadawat ni ining atong panulundon, mao man atong paguban sa inheritance, di ta makadawat ning panulundon escrow blessings in the eternal state kung mapakyas kita sa pagtuman ni mga tulumanon, mga requirements for us to meet. Sabot? So, agi og langkob niini, if we are negative, kung negatibo kita, watay panahon, watay interes sa pagtuon sa pulong sa Dios, we cannot receive our inheritance. Dili. But of course, we will be in heaven. Wa man na, dili man na issue. With no escrow blessings. Ngano man. Tungod lagi kay we did not reach the capacity righteousness required in God's standard. Nagasabot ka ba? Wa man ta makakabot. Kaya negatibo man ta, mo na ang Yahweh. If we are negative, mo na. Why mahimo ang Diyos niya na. So while we are still here, dinis ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, kini nga itong panginabuhi karon, we have to redeem the time mo kaning mando sa Diyos. Redeem the time, purchase the time because the days are evil. We have to fix our eyes on our goal. Unsa may atong goal? Spiritual maturity. The capacity stage. So we have to follow the rules in the protocol plan of God, sama sa pagsunod sa mga balaod in any game, di ba? Na magi rules nila. So do not allow yourself to be disqualified in the game plan sa Dios. Hinumdumi ang protocol nga plano sa Dios. A right thing done in a right way. Now, ayaw kalimot sa great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union o niining katuigan sa simbahan. Ang atong Ginoong Jesucristo before He ascended to heaven, misaad ngadto sa iyang mga tinunan nga ang Espiritu Santo mo kanaog dinhi to baptize them. Romans 8:16-17 says, the Holy Spirit will testify that we are heirs as children of God. This means, teknon. Sabi sa teknon, learned, guided by God, inagak sa Diyos. Na tinuod, kung kita mga magtutuo, mga manununod na sa langit, but we cannot receive lagi niining atong panulundon kung we do not meet its requirements. Sabtag yun na ay mga requirements pagkasundon. Unsa may naguna nga kita patunon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Hangtod nga lukop na yun itong pangunahon sa pulong sa Dios. Saturate our mind. Now, our being heirs,
Wa ni magpasabot nga we automatically receive our inheritance. Dili. Inheritance ba ang escrow blessings? Dili. Wa na magpasabot nga automatic ang itong paglawat without following the rules to be able to receive it dito sa eternal state. Now, laing pangutanan ako nimo unsa katutuingan sa kanang plano sa Dios didto sa sa karaang or the Old Testament. Unsa tuingan sa plano sa Dios? Ritual plan of God. In the New Testament, unsa may tawag sa plano sa Dios? Protocol plan of God. Ayan na nagkalimti. In the Old Testament plan of God, ritual plan of God. In the New Testament plan of God, protocol plan of God. Now, ato namang nasairan, we already learned that the church age is a mystery age. Gusto? Tinago. The doctrines of this age are called mystery doctrines. Mga tinagong mga doktrina. In the Old Testament, daang pakigsaad, ang mga magtutuo didtong panahon na, nagasunod sila sa Mosaic Law. Mosaic Law. Mga balaod ni Moises. Dinhi sa bagong tugon, kita ang mga magtutuo, nagasunod kita sa law of the Spirit, which is the royal law. Sabtag na. Royal law, ni nga itong isunod. Kaniyan to sa Old Testament, ang mga magtutuo dito, nagsunod sila kanang balaod ni Moises. Mosaic law. Now, tuod, ato lagbita ka may kining tulo ka mga codexes. Codex ba? Ang Codex 1, mao kini ang naglangkob sa napulo ka mga sugo, 10 Commandments. Ang Codex 2, ang pagka-spiritual, spirituality. Ug ang Codex 3, mao na kini ang establishment code. Okay? Now, the following did not exist dito sa karaang pakigsaad. Portfolio of invisible assets, God's 10 problem-solving devices, grace apparatus for perception, rebound, faith, rest, all of those. Wala. They did not exist in the Old Testament. Kita lang nga mga magtutuo din sa katuigan simbahan ang nagapahimulos nini. Inumdumi, kitang tanang mga magtutuo suod nining katuigan simbahan, gitawag na kita og harianong mga saserdote, royal priests. All church age believers gipunan gipuy-an sa Espiritu Santo mo ni indwelling. Ako malikon. All church age believers are indwelt by God the Holy Spirit. That's the indwelling. Ang mga magtutuo dito sa daang pakigsaad like Abraham, David, Jacob, etc. Kini sila were endued by the Holy Spirit. Endued. E-N-D-U-E-D. Endued by the Holy Spirit. Once they sin, itong panahon na, sa dihangan sila magkasala, the Holy Spirit departs from them. Mao ni endowment. Okay? So, nakita nimo ang pagkalahi kanatong mga magtutuo nining katuigan simbahan kaysa ni adtong ilang panahon sa daang pagigsaad. You see? So the great power experiment, how to function in the protocol plan of God. Appeal ni. By the way, what is modus operandi? O ang modus vivendi? Ang modus operandi, sometimes in English, they pronounce it operandi. Ang modus operandi, paagi. Mana, okay, mga pamaagi.
Whereas ang modus vivendi, panaggawi sa kinabuhi. Sabot? So, muna ang diferensya. Modus operandi, paagi. Modus vivendi, panaggawi sa kinabuhi. Now, unsa man ang paggawi nga naghahatag ka nato sa lifestyle, ang resurrection, ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo, mao ni naghahatag ka nato sa lifestyle, ang paggawi. Sabot? Now, dihas Colosas 3:1, naghisgot usab ka na diha, if you have been raised with Christ, kung ni banhaw ka na uban ni Kristo, then ang atong lifestyle, ang atong panaggawi should be based on heaven. Living life in the light of eternity. Sabta kita. Di na tataga dinhis kalibutan. Tagalangit na ta. Mga langyaw lang ta dinhi. Now, the great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union was the establishment of the church age. You see, ang pagkatukod sa katuigan sa simbahan. Ang great power experiment sa hypostatic union is the one that separates the age of Israel and the church age. Mo ni nagabuwag. You see? What power that resurrected ni Ginoong Jesucristo? The same power is being left to us. Kanatong mga magtutuo nini katuiga simbahan. You see? Kining maong gahom is from God the Father and God the Holy Spirit. Gikan nila kini. Ang plano sa Dios, hingpit, perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. Gusto? Why line? Di naman ka himog hingpit nga plano ang usa ka dili hingpit. Manibot pa sabot niya. Sanglit ang Dios hingpit man, ang iyang plano hingpit. Gusto? God's plan does not change whether or not man accepts it. Dili na mo sa protocol ang plano sa Dios. Only inside the operational divine atmosphere nga ang mga magtutuo makatuman sa protokol nga plano sa Dios. Sabot? Dili ta makatuman nining protokol nga plano sa Dios kung tuwa ta gawas. You are out of line, man. You see? Church age believers are members of the royal family of God. They are now aristocrats. Kita ang mga magtutuo. Yan yung katuigan simbahan. Mga aristocrats. We are supposed to know the royal family modus operandi and the royal family modus vivendi. Panagawi. Paagi. O timan ikadtong definition sa Christian way of life. It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. What God has decreed will never, ever change. Di na mo sa. O kini nagaprobar, unsa ka hingpit siyang plano. All that happens to man, giprogram na kini, didto sud sa divine decrees. Nasud naman. And no man can change God's plan. Wala. Walay si bisag kinsa ang makausab, kanang, of course, change God's plan. There is no place of human dynamics in God's perfect plan. No place of human dynamics. Ang great power experiment gigamit kini sa pagkatao ni Jesucristo atol sa iyong unang paganhi. Og si Ginoong Jesucristo mibilin ni maong great power experiment ngadto tanan nga mga magtutuo niining katuigan sa simbahan. Apil ka.
Kay sud man kanining katuiga simbahan. You see? Available na ka ng great power experiment ay imong mapahimuslan. Ako malikon, ang puntos doktrina na ngayon, no one can execute God's protocol plan without this great power experiment. Pinagisa, pagpuno ka na ito sa Espiritu Santo, sud diha sa operational divine atmosphere. Ang protokol nga plano sa Dios nagahatag og impasiya sa paggamit ni ining Diyos nun nga gahom ang pulong sa Dios, the Word of God. Kung maghisgot ka nita great power experiment, it means the divine power, Diyos nun nga gahom. The protocol plan of God emphasizes aristocracy by storing up divine production. Ang hingpit nga gahom sa Dios, the full power of God, is available right now. Karon, ining higayon nga nagatuon ta niini. Available kining maong great power experience, the full power of God. Narapod na nimo, mutuo ka ba niyan ha? It's a matter of choice. Ako lang kang gipahibawon niini. Kay gikan kinis pulong sa Dios. Numdum ka mas kanunay na itong kutlo sa di pa kita magsugod sa tuon sa pulong sa Dios. Hebrewanon 4:12, for the word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Now, buot sa Diyos nga kita magkakabot sa pagka-invisible hero. Si Abraham, si David, si Moises, etc., visible heroes lang. Okay? But in the church age, paminaw, dinhin ining katuigan simbahan ang tanan nga mga magtotoo nga naga-function in life uban sa ilang paggamit sa Bible doctrine, mao ni ang invisible heroes. Kasabot ka? Ikaw nga magtotoong nakakabot sa paghamtong espirituhanon, you now are an invisible hero. Now, of course, kita mga magtotoo niining katuiga simbahan are expected to learn what protocol means by studying Bible doctrine, by learning the protocol plan of God, how to reach spiritual maturity, all these three, and become invisible heroes. Now, kini ra ba katong ibuhat adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios? This is the only way nga makakabot kita sa glorification, maximum glorification of God. You see? O inubanan sa atong pagtuo nga hugot. Hugot nga pagtuo. Without faith, it is impossible to please God. You see? And this is the only way to glorify God. Without faith, it is impossible to please God. So how does a believer glorify God? Tubag, by fulfilling the protocol plan of God. Sud, there's an operational divine atmosphere, executing the spiritual life and reach spiritual maturity. Pleroma stage. The capacity stage. Dinita mo hunong, karong adawa, ito ipadayo ni ugma. Okay? Capacity stage. Diha kita mo hunong ug atong ipadayon sa atong paghisgot, pagtuki, pagtuon niini, ugmang anlawa. Magampota. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ining laing higayon sa among pagpakig-ambitay kanimo sa among mga pulong. Salamat naot nga kini nga among gitun-an nining adlaw mahimong panalangin sa among kinabuhing espirituhanon. Salamat
ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.